May buntag yung mga idol ko. May butang. Uy, nood sa bangka. Nabasa kang ulan? Pasakitan ko sa akong hinigugma. Ako dahil si Sandro. Uyab na ako si Angelica. Kabalo mo, Idol Inday. Ay, mo, ako kay mo, ay mo, ay mo. Pero maminaw ko sa inyong programa. Mga kapatid! Pagkatawa ko, apa naghilak na. Pagkatawa ko ninyo. Apa, nagtulong ako luha. Tungkol sa kasakit na akong gibati. Sakit. Agay, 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 agay. Apan kabalo mo. Pabakabatin ako sa inyong programa. Malingaw na kung mukatawa ko. Apan luyo sa maong pagkatawa. Mutulong ako luha. Usap. Maangkot ko siloso kay ko. Dali ako magselos. Patod pa ni Angelica na sakala daw siya. To make the long story short, long story na kayo, bay. Hindi nagsugod. Agap no, tawag ka. Ana yung digbuhatan sa kuha. Dili na ko. Nasakal na kay ko si mong ipangbuhat sa kuha. Unsa man niya akong gibuhat? Grabe. Normal man na magselos, di ba? Oh, normal lang pero grabe na kay nakasiluso ba? Grabe na kay ka ba? Pati ako igagaw imong silusan. Unsa naman ka? Alangan nga mangunay ay mga itugnaong to. Dili na basta dili na ko. Unsa man ni sala ko, please. Kapoy na kay ka ba? Bahala na ka. Mula ka na ako, buwag na ta. Angelica, please, ayaw nagbuhatan sa kuha. Magbulag ta. Bahala na ka diha. Angelica! Bahala ka na, mulakaw na ko. Angelica! Angelica! Bahala ka kay pamasahe. Angelica! Oy, oy, Sandro, Sandro. Nahubog ka. Ma! Di sa amang kagikan, anak. Ma! Asa ba kagikan? Ma! Ngano nagkamulitsing man na imong naong, anak? Ha? Naligid ko sa kanal, ma. Achachi! Asa ba ka? Ano, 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 sa, ang imong sarili, nagising. Ano man na, ha? Ano man na? Gano'n kahila ka? Gano'n hubag ka na imong mata? Gisprehan ka tong suka ka tong, tong ex-police? Gisprehan ka tong yung suka niya? Kaya sili? Magibulagan ko na Angelica, ma. Unsa? Kaway po awat ko na ng bata, bayhana. Gatakaan na ba yan? Dili kung wala sa wa kay katangalo, dili pinapaingon sa ko magpatik-atik na siya nga. Ate, lodi ko 30 kay bayaran lang kanako. Karon bulagan kaniya? Ano kay bulagan? Nakakita na siguro na siya lain nga mas mas gwapo pa nimo. Ingat bitaw ta ka nga. Alagay gyud na namang mayo imong naong. Di pa gud mo magpasagad naman pud ka. Ako bitaw ni butangan natin mong papaya soap nimo. Hoy, aning. Papaya soap bitaw akong gaingon. Di ba ito papaya imo gi? Di ba ito papaya soap imo gi imo gigamit? Sama na ito. Opo soap man to. Usa ba ka? Ma! Usa man na ron? Pasangki na. Babae ra na. Babae ra na. Tama na gusto nimo ba? Babae na. Lalaki na. Tara. Anak, anak Sandro, paminaw, ha? Kanang kana si si Angel, ay na to kana. Kay napul-an na to nimo, ha? Ay, ah! Kay nagpalda diha. Sus, kagwapong tao nimo, oh? Sus, Ginoo ko, ako ginigulog-gulugan ni bata ni kay para dilin. Matinuod ma, nga gwapo ko ma. Ay, kagwapo gini mo anak ko, sus, Ginoo ko. Ma, asay gwapo na mo ni Coco Martin ma. Ay, kalayo anak ko, Coco Martin, ay, kuno na ato sa Manila nakadlis na. Oh, layo na yung kayo na siya nimo. Tinuod ka ma. Layo na kayo na nimo siya, Sandro, sus, Ginoo ko. Kada matulog lang nga, Sandro, sus. Ma, kung itapad mi ni Coco Martin ma, kasi piliyon ni Angelica ma. Siyempre, ikaw kay Juan, kay gwapo pa kang Coco Martin. Ma, Tapos Ginoo ko ni adi ko ako gining ulog-ulugan ni bataan ni. Ma. Naraban ni siya suicidal at attention. ma, kanang kasi mas gwapo naman ni G. Queen ka ma. Ano na unsa na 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 special child. Na special children. Siyempre, ikaw anak, ikaw, Ginoo ko mura na ang ni-deform na iyang mura na iyang ipon, mura na rabbit. Ma. Ma, nga nang, Kuyawan mo kung sa naong nilagot. ma. Ay, sa lagi, lagi. Ay, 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 sige na. Ma. Gwapo lagi kay kalak. Ay, natuko na si Angel. Kay, Tinuod ka ma. Tinuod. Mas piliyon ko ni Angel ma kaysa kang Coco Martin ma. Bisag ako ani, ako Angel ani, ko mapili ani ba. Ah, oh, ikaw kay susay kalayo ra kay kalayo ra kay Ma. magbahay to si Angel ni muna. Ma, Magbahay to, magbahay to kay gibiyaan ka ka ma. niya. Mubalik si Angel diri sa balay ma. Ay, Ano napagdahog yung ko niya ma? Ay napagdahog balikan ka kay kanang naong pa lang ni mo daan sus di gyud na ka balikan. Aw, oh, balikan, oy balikan juga anak oy. Ma, yay! Ma, salamat kay sa suporta ma. Oh, Ma. Balikan ka na ko anak, hagbay ra ka na ko. Ma. Oh, suportado kay kana ko anak oy. Ma, Ah, usa man. ako Sandro ma. Oh, sige, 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 sige. Okay, okay, tama na, anak, tama na. Ma, muhilak si Sandro ma, muhilak si Sandro. Ah, ikaw ko bahala ka, buhila ka kay nako naman ka. Biyaan ko rin dali. Ay, ay, babae, so say, babae ra na ay kagula na daghan. Ay, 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 naghilak, ay, naghilak. Okay, dili na lang kumilak ma. Ma, salamat ma. Ah, sige, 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 Sandro. Ma, mag-painting na lang ko ma. Ah, sige, isaw-saw na imong naong dos pintura, sige na. Ay, ari na diri Sandro. Minig subang sa adlaw sa sayo sa kabuntago. Oh, Sandro, dali na diri anak. Dali na ka na. Oh. Ano na di sa tuang ko ano, dali na sa komidor. Ma, dili ko mukaon. Ano di magamukhaon anak, kaluoy ni bataan ni Jesus ang sipon katabisay. Ka. Buntag pa lang daan wala katabisay ng sipon. Usap ni bataan. Ilong ka man, nito siya. Niya man, wala malagi dyan yan diri. Eh, Anak, ma, salagot man ka ma. Ay. isa may isa may mo patol taon gud nimo anak. O isa may babae taon magdugay nimo nga. Inaanak ka dili ka mukaon, di pa. Mabalik siya pag mukaon ko ma. Mubalik lagi to siya pag mukaon ka. Ma, mukaon ko chicken ma. Na aning law na kay nigmata ni bataan niyo. Pagpaburot-burot naglaway, Ginoo ko. Ah, anak, kasi di lagi Sandro, Kasi sige dili ko na. mukaon pag wala si Angel. Ah, sige na. Kumukaon. Kadali lang, kadali lang, ha? Kadali. Paano ko itong picture ni Angel, dre. Ah, dala, ah, kana, ah, ah. Kanang ano yung batan? Ah, Kala mo yun yung picture nga na si Kagbay nga laing laki. Kapakon ko ng agtang, ano, eh. Okay. Ay, nay, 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 lamok si mong agtang, na. Ay, Nay, lamok, ma. Ah, nay, lamok. Bilang lamok, bi. Mm. Kabalas. Kabalas jud ko sa lamok. Mm. Anak, kaon na, anak, kaon na. Sige na. Ma, si Angel lagi magpabuhi sa kuha mo. Si Angel, basta dito si Angel kay, wala naman to kay, babae lang to si Angel, hindi daghang Angel niya, ha? Ha? Gusto ka tagaan ka daghan. Ato ka sa People's Park, ato ka sa Memorial Park, sa Times Square, sa Tato na daghan kay na nimo makitaan dito. Ma, hindi ba lang si Angel ang akong No, mudayon? no, no, no. Di dala ko mo di dala ko mabuhi ng kalibutan na. Unsa? Ah, ah, anak, Sandro, ayo, ato ning istoryahan, ha? Ato ning istoryahan, anak. Ma, ni si Angel diri, ma. Ma, Tuon niya ko. pani nga si Angel diri, ma. Ah, ato na ko si Angel, ato na ko dito si Angel, panihon ako dire. Salamat, ma. Ah, kasi anak, diya ka na. Luyas ko anak ko eh. Kanay lang ha. Ah, ah, saluan niyo. Ah, saluan anak. Unsa man to? Kadina, gapusay mo ko galingon. Okay, ma. Luyas ko. Ah, bato ko sige. Ato na ko si Angel. Ato na ko. Oh, tita, naalagi ka. Angel, nada ko yung hangin ko, Angel. Unsa man? Ay, ay, dol, dol, dol. Ikaw ba? Pwede ba ni mo atuan mo doon si Juan? Si Sandro sa balay kay Lupi na kay si Sandro, Chel. Tita, Ulo na kabulan ha. Kapin mo ay kaon-kaon, luoy na kay bataa. Lupyak ka kay tiyan. wala naman mi ni Sanjo, tita. Mukha ni, atuan dito kay ni mukhaon, luoy na kay madlo ko kay maaning na. Dili Sandro, dili Sanjo. Yan, yan ako, tita. Sorry gid kay tita. Di na ako na mabuhat, tita. Basta na dili ha. Ayaw pag-anak. Eh, tita, klaro kita sa kamera, tita. Ako ganun mo, Angel. At atuan na lang dito sa balay. Maluwi ka sa akong anak, Angel. Sige, sige, tita. Pero kaisa lang, ha? Ikaw si Sandro, si Sandro. Ako katagbasalita, sukutututo, tingin siya mukha. Gusto niya nga naaka, naaka, naaka. Sige, sige, tita. Kaisa lang, tita. Atuan ako siya. Sige, Angel. Salamat. Anak? Anak? Akay! Aking grek! Wa mo nag... Wa mo nag... Guma ni portahan. Ma, wala mong galingaw ganyan man. Gusto man ako mo balik ang pultahan, magbutangan ako guma, ma. Itanggal ako tong guma sa kong pintik sa kong Angry Birds. Angry na kaya mong bird ba? Anak, nakabisita. Sakit sa kukubi. Nakabisita, ma. Na ah. Kinsa, ma. Tadaan! Kumusta, Sandro? Ikaw, Hmm. Ay, bisita ra ko. Karon lang pod. Angel. Nga naman. O, di mo daw ka mukaon. Nga naman. Hindi na siya mukaon. Di ko mukaon tungod kay Hindi siya mukaon. ikaw nga akong appetizer. Angel, please, Tarong diya, oy. magbalik na ta. Sorry, pero di na ako na mabuhat. May uyab na ko. Unsa? Wala kay uyap? Oh, mo na tinuod. Mura na kiguan po sa imuha. Lisod na magdubli manggod. Apan ako, naman dali ra makakapili og lain nga ako alam ko namilig lain. Mas gwapo man to sa imuha. Ma, abi na ko ma. Kanang mas gwapo ko sa yama. Ay, gwapo ka niya, oy. Gwapo ka niya, oy. Gwapo ka niya, anak, oy. Gwapo ka, oy. Gwapo ka sa iyang uyab, oy. Dali lang ang... Ang unsa man imong uyab dali kay uyab gel? Yeah. Unsa man imong uyab nimo? Uyab na ako. Unsa man? Huwag dayon ali ha. Matahon ta karon. Ay na, tita. Ay, kailaw ba mo, tita? Isa man si Kit. O, patay ta na, tita. Jel, dili ko bukaon pag di ka makigbalik sa kuha. Ayaw pag inana, kay dili na na mahitabo. So sa ato pa, mapas mo na lang ko, di ko rin mo balikan. Ikaw, kung gusto ka magpakapas mo, bahala ka. Nasa din eh. Angel, ayo na ataw na si Sandro Angel kay naanim na ng bataan na. Dali mo kayo magyapihap na lang siya. Ngita na siya sa balay sa Omigas. Ikaw ka sa kung anak taon. Gila, di ba ka problema na tita? Nakaki mo na. Naani na dyan na siya. Angel, ako Sandro. Angel, nagdulat daw ka ng bangkang papel, Angel. Sige, ikaw na, ikaw na. Eh, dili ba siya mo play sa kuha nga? Angel, pagbigyan ng tao ng kung anak, kay naaning na gid ang bataan. Sige, sige, sige. Naaning Tita. na natin mo pakigugma. Sige, tara, sa karong lang, tita. Angel, dulat ta ni Angel ha. Oh, sige, sige, Sige sige. na, sige na, Angel. Pagbigyan na lang na. Kaon na, kaon na. na, kaon na. Naisa ka kandiro. Eh, Isa ka kandiro lugaw. Kaon na na. Asa nagi ka ng Ika lugaw? na kang kwan, mayor. Ang tugra. Oh, lami kayo na, kaon na. Ya, pag-ipot mo ha. Ay, ikaw lang. Remember that piano, so the light.